Ang kinabuhi sa tao sama sa usa ka binhi, kun alimahan pagayo muturo kini mulambo uunya abto kahamtong sama sa atong tanong. Kay inumol man sa gugma, gugma sa isig kay nun. Kay kingatong kinabuhi, kinabuhi usara, ug sama sa usa ka binhi, sa gugma kita kinabuhing bililhon bulawan ang panahon atog yung paninguhaon ang pagpuyo nga sulundo. Ang kinabuhi sa tao sama sa usa ka binhi, kun alimahan pagayo muturo kinig mulambo upunyap to kahamtong sama sa atong tanong. Kay inumol man sa gugma, gugma sa isig kay nun. Kay kingatong kinabuhi, kinabuhing usara, ug sama sa usa ka binhi, sa gugma kita kinabuhing bilang.